Nakaundang sa pagtrabaho sa Cebu, gumikan kay dili na makabarog, gitabangan ng tibok pamilya sa medical team aron makauli sa dapitan. Ang dugang detalye, sayron nato sa report ni Michelle Bala Montedirang. Gumikan sa tabang sa kagamanang probinsyal, pinaagi sa medical team ni Governor Berto Uy, malipayong nakauli din sa dakbayan sa dapitan ang usa ka pamilya nga nakasinati o kalisod sa dakbayan sa Cebu, gumikan sa gihambin nga sakit sa usa ka bana. Si Joselito Padaw, 28 anyos, taga-barangay Lawaan, dakbayan sa dapitan, og tulo na katuig nga nagtrabaho isip usa ka security guard sa usa ka pribadong kumpanya sa Cebu. Ang mipaabot siyang dakong pagpasalamat ni Governor Uy, kinsa wala mibalibad silang hangyo nga makauli dinhi. Dugang saysay ni Padaw nga human siya na ulanan og niubog sa tubig baha sa pipila ka oras. Gumikan kay nabahaan ang ilang gipuy-an nga boarding house sa Mandawi City, mao nga dili na siya katindog hangtod ning pagbalita. Human niini kalit siyang gitakigan og pagkabuntag na wad-an siyang kusog og dili na siya kabarog. Iya lamang kining gidala tungod kay abiniya nga maulian siya. Niini miundang siya sa iyang trabaho og nakadesisyon nga mopauli dinhi kay nakasinati sila kalisod didto. Si Joselito adunay tulo ka anak nga nagpangidaron og tulo ka tuig, duha ka tuig ug bag-ong natawo pa nga puya. Sa Cebu. Kuan akong sakit na dili ko ka barog na ang isugmat agi sa kanang nagkuha ko kwarta sa emergency paguli na ako kag sukay ulan nagbaha pagabot didto sa kuan lalong kay tubig taga paa diubog ko kay ako masawa to wala man tayo ka way sudan pag-abta na adto sa mga alas 12 kapin tuwang gabi gitakigan ko mo tong dili ko pagkabuntag dili nawalan ko tong dili na ko kabarog wa ko'y kusog ito ako ra tong gidala-dala kay abi na ko og bulian ra pag-abot sa pila ka adlaw abtan lag semana ikontak ko asawa sa akong mama ngayog panabang dire ni nasay giduol dool ng taming halusos wala man ni kuan mini kuan sa para makuha ko to sa Cebu ay gani kay naluoy si kuan si gobernador si Ma'am Uy. Pasita og si kuan kanang si Ma'am Pasita ipunta kong mama para makuha mi dito sa Cebu. Sus, kaloy sa Ginoo, igo ra gid din tawo nakaabot. Diri sa Mindanao, diri pag-abot ng diri sa among gi-quarantinan. Nanganak in taon ang asawa. Sakto din taon pag-abot. Dako gid taon kay kog pasalamat taon ni Gob. Samtang inahan nga si Ginalyn ang mipabot usab siyang dakong pagpasalamat ngadto ni Mrs. Pasita Galyemet kinsa mo'y mihangyo ngadto ni Governor Uy. pasalamat ni Gob ni Ma'am Pasita Galimit o ni Ma'am Dena o katong kapitan sa Kuan Galas din sa mga alabastro pag umangkon sa kumbana biyan mong giduol mga jugul tabang kay kanang natanaw nila akong anak dito so kung panawag mag-iyak dito kay napayang asawa mga anak napay bata usao na lang itong naduol ko sa pikas so wala man dito gikuan di na pagkumang ko ni sa akong bana akong giduol sa sigiti dulo na to si Nanay Pasita kay total kuan man pud ni ko so bahala din ha ug unsay ikuan dis pikas kay ana nadunggan na dahil kuno Miss Radyo bahala da kay ngano nangayo mitabang ko ninyo wa man po tabangi ug asa mi matabangan ito apud mi lisudpod ito ko sa Sabado nangadyo ko pasalamat si Gob din ana siya nga unsa kuno itab gusto na ko na pong tabang ko ewan siya magawas na akong anak patambalan ko willing ni mo Gob nga mo kuan mo tabang
mas maayo. Siya, di pangayaan ko yung ngalan ani, then number, then kuan lang ko nung minimum din na. Gingnan ko rin siya siyang amo nga, katambalan siya dito. Magkalisod man yun siya food kay pa siya kusog, din walay magbantay. Yang asawa mga lanak, yung napay duha ka bata. Di, kung pauli na lang yung kalong, din maningkamot lang mig, asa yun yan yung mga yung tabang. Yun po, si Juan rin yun, si Gong, kung hindi nagkatabang rin yun. Julilain, pag dool ba yun po na mo, yun, pag man yun, bali-bali. Gipasalamatan usab nila si Miss Redina Crisostomo sa medical team kinsa mo'y nag-assist nila aron lamang sila makauli sa dapitan. Samtang si Miss Pasita Galyemet ang mipaabot usab siyang pagpasalamat ngadto ni Governor Uy gumikan sa pagtabang sa pamilyang Padaw nga nakauli sa ilang Pinoy-anan o sa ihang walay puas nga tabang alang sa katawhan sa dapitan o sa tibok probinsya. Salamat kaayo, Gobernador, sa imong mga tabang kanamo. Ilabi na kantong masakiton nga imong ipagkuha sa Cebu. Nga imong yun nga gigatuan. Nagpasalamat po kami mga tao diri nga imong ipangtabangan sa imong ayuda nga walay puas nga paghatag ug unsay ilang gikinahanglan. Na malipayon sila nga magtan-aw kanimo nga daghan kag mahimo sa mga katawhan dinhi sa dakbayan sa dapitan. Sa usab ni Miss Crisostomo kakong makahimo na siya pagbarog dalhon na usab siya sa Zamboanga del Norte Medical Center aron kuhaan sa laboratory examination aron mahibalan kung unsay hinungdan siyang hiyambin nga sakit karon. Dayon nato ni dito sa Mandawi, Cebu. Dayon pag abot dito na lipay kaayo ang pamilya gumikan kay nasulban yun ang ilang problema nga di na sila mag-isog dito gumikan kay sila rasad na dito unya talianak pod ang asawa. So nahatod nato sila dinhi sa atong probinsya. Dayon napahimutan ang ilaang quarantine, 14 days quarantine. Unya fortunately pod na paanak ang iyang asawa diha sa ilang pag-abot po dinhi sa ato ang probinsya. Sa karon kasamtangan aduna kagid siya gibati no. So after niini kay human naman ang ilang quarantine ato na pod niya ihanay ang iya ang na pod niya pagpatambal. So ato na pod sila nga i-set o schedule nga siya pod atong maasisan nga makita o mga doctors nato dinha sa ato ang katambalanan o ato gihapon ning paningkamutan nga ato silang matabangan o dili man gani ni ma-cater sa ato mga doctors dinhi sa probinsya ato ni silang ihatod dito pod sa Cebu no sa higher institution nga masulbad yun ang problema niya sa iyang dibati sa iyang lawas karon nga makapadayon na po siya diha sa iyang pagpangilabuhi alam sa iya ang pamilya. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.